4 months ago, nag-abot ako din ang inyong sulugon ng obispo. I would always start mga pasaylo kay ang inyong sulugon ng obispo, grade 1, section 12, kung magsulti sa Cebuano. Karon after 4 months, grade 1, Manjapon, section 11. No? Pero mo try lang ko sa akong best para man mag-proclaim isang yaw sa mga iyong balita. Mga igsoon kay Kristo, dili dato ang pamilya ni Butchoy ang mga unong katuig ang edad. Apan, ikrasyahan sila ang maka-migrate dito sa US. Ang iyang inahan, kombinasyon ng domestic helper o babysitter. Ang iyang amahan, wala trabaho, pangita ka lang. Kauban sa iyang igsoon ng gamay nga bayi, lisod kaayo ang pagbalhin kikan Cebu paadto sa lain na lugar. Pero kusog ang ilang pagtuo o ang ilang pakigugma bilang isa ka banay na Katoliko. Ang ilang balay nga ginrentahan dito sa isa ka subdivision, balay man nila sa ilang pariente, kitagan sila sa usa lang gamay na kwarto. Gamay lang ang space, pero ang sentro, mao ang ilahang altar. Dito na sila, naabdan sa Christmas, simple lang, pero happy man sila. At dito, pagkahuman sa Christmas, the day after, ng mga bata, diyan sa subdivision, mixed up races, wato sa gawas, naglingkod sa semento nga pavement, o ng sugod istoryahanay. Nagkadto man si Butchoy, thinking, umaduwa man siya, kauban nila. Ang ilang istorya, nagkadto sa direksyon sa pagbida-bida, kung isa man ang ilang toy o regalo nga nagdawat katong Christmas. Una, nga nagpasikat, mao kining itumon nga bata, kadaw kaedad lang ni Butchoy. Iya dayon ikuha sa iyabag at ipresentar sa ilahang tanan, introducing Muhammad Ali. Kanantoy ba nga itumon man replika jud ni Muhammad Ali, the greatest boxer in the world. He dances like a butterfly, stings like a bee. Tapos ang iyang gipislit ang switch sa likod o suddenly na triple punch, bam bam pow, mao kini ang iyahang secret weapon, ang iyahang killer punch. Siya ang greatest fighter in the world. No? Brothers and sisters, hanga, pilig kaayo ang mga naninaw na mga kabataan ba? Apan dili man magpaulahi ang usa ka inchik-inchikon nga bata, iya mangikuha sa iya napsak o gipresentar sa tanan, look, Bruce Lee. He is the dragon fighter. Ang iyang secret weapon mao ang iyang karate chop. Gipislit siyang likod o kundi lang nagkarate ang toy. Ya! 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 Siya ang ulihi, mulay medyo may nag-sustain pa ba, vibrato pa. He is my hero. Wow! Nagngangadyod sa pagbilib ang tanan kay Bruce Lee. Apan ang pution na bata, dili man mapalupit oy. Ikuha na sila plastic bag, ang iyang gift ka ng Christmas. Behold, isa ka daw soldado nga kano, maskulado nga dako. Ang iyang dughan na ay mga bullets o ingon sa bata, look, G.I. Joe. With his weapon, kanang iyang armalite, then kipislit niya ang button, rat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 . Nindot kayo translation niya, no? Wapo kayo, thank you, Father. Di ba total? With his weapon, ratatatatatatat.
si brother. Okay, pagpakala to si brother. Grabe ka. Okay. Kana ang iyang weapon, ang iyang mga enemies kontra tepok. This is the ultimate fighter. Di lang greatest o dragon. Ultimate fighter. He is my hero. Wow! Bilib silang tanan. Sa maukini nga punto ginanervyos na si Butchoy. Nga naman, wala siya na baton nga toy. Kay pobre man lang sila. Apan, gulpi lang nagdagan sa bayay. Si Butchoy may gikuha, nagdagan pagbalik, hanggang deklarar sa iyang mga bago nga mga friends na ako'y gusto ipakita kaninyong tanan. Behold, si Super Santo Niño. Daghan niya ang secret weapons. Una, kita niyo ang iyang ulo nga naay corona. Kana ang corona nga may magnetic powers. Translate ko na. Okay. Kana ba? May magnetic pagsinggit. Pit, Senyor! Pwede niya ipaduol ang mga tao padulong kaniya. Kita nyo? Ikaduha na secret weapon, ang daw bula sa wala nakamot. Kana ang Megatron bomb. Apan, pag libot ka ng detonator o paghapoy ka ng bomba, dili man kamatayon. Apan paghapoy na ay explosion sa paghigugma o paglaon o pagsinggit mo sa bomba, pit, Senyor, ang mga tao musayaw, sinulog. Okay, wala ka ito action ng sinulog, no? Ikatulo, brothers and sisters, ingon di Butchoy, pero naa siya'y greatest secret weapon. Naa siya'y greatest secret weapon. Curious kayo ang ubang mga bata, naminaw jud kayo. Ang iyang greatest secret weapon, initako niya, mapatay siya sa krus para luwason ikaw o ako. His greatest weapon is that when he grows up, he will die on the cross for love of you and me. He is not only my hero, he is my God. Brothers and sisters, pobre man si Butchoy, apananaa sa iya ang the most essential mao ang iyang pagtuo sa mahal na Diyos, ang pagtuo kay Senyor Santo Niño. Mukatawa kita sa iyang imagination, wild kaayo, apan sakto, right on target, or accurate ang theological points. Usahay from the mouth of babes flows true wisdom. Dili ba gitawag nato si Senyor Santo Niño kanindot sa ambahanon, bato balani sa pagigugma? So na ay magnetic force of love ang atong Senyor Santo Niño. Kala ang iyang corona, ang iyang persona nga nagapul sa aton tulong kaniya. Brothers and sisters, din he first time ko to witness kanang fluvial procession, kining Santos na Misa. I am deeply moved to see the living faith of all who are here. Gikan man abroad, turista man ulumad, tibuok Cebu o gikan abroad, policeman o civilian, together with our public servant leaders, mga pari o mga madre, tanan kita, we are magnetized by the heart of our Senyor Santo Niño. Isn't it therefore accurate? Si Butchoy, he saw that as a little boy, the magnetic power of the love of the child Christ. Second, katong Megatron na explosive
Pero dili ang resulta destruction, but mao conversion through love o paglaom. Isn't this the core of the preaching, the ministry, and the whole life and mission of Jesus Christ? To let the people know through His presence that there is a God who is madly in love with us and who will never give up on us. Above all, pinakalindot katanan to grow up and die for you and for me. Tapos man lang na, that's easier kung naa kay weapon, then you become the greatest fighter. Pero kanang imong greatest weapon, mao ang gugma, gaihalad mo ang imong kinabuhi sa krus para kitang tanan mo patawad o mabuhi liwat. Mao kini ang true love. Mao kini ang greatest weapon. Mao kini ang greatest force in the world. Brothers and sisters, this is the theological core of the connection of the mystery of the incarnation to the mystery of the suffering, death, and resurrection of Christ. As an act of love, the crib leads to the cross. Bethlehem leads to Calvary. And the Señor Santo Niño is one and the same with the crucified Jesus Nazareno. So mga igsoon kay Kristo, sa atong pagselebrar sa fiesta sa atong patron, siya mao ang tinuod ng cause of our unity and charity, ang atuang tema. Siya ang magnet of love. Siya ang explosion of God's grace. Siya ang Mesiyas na ginanak bilang tao o naghalad sa ngayon kinabuhi sa krus para kanato. Siya dili lamang atuang superhero. Siya mao si Kristo na Dios na nagahigugma o nagahiusa kanatong tanan. Pit, Señor,